Dakbayan sa Talisay, mihangop sa katukuran sa Metro Cebu Expressway nga mutadlas gikan sa Dakbayan sa Naga, paingon ngadto sa Dakbayan sa Danao. Sinuan Mirundina sa report. Gipresentar sa mga taga DPWH-7 ngadto kang Talisay City Mayor Eduardo Gullias ang perspective sa planong pagtukod og Metro Cebu Expressway. Gipasabot ni DPWH-7 Assistant Regional Director Mario Montejo nga gitinguha nilang makakuha og favorable endorsement gikan sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay, ilabi na kay usa kini sa mga dakbayan diin motadlas ang Metro Cebu Expressway. If mapursu na siya, naanatay alternate road expressway yun, modern road express, 6-lane nga mo traverse from Naga to Danao. Sa pagkakaroon, padayon ng excavation o embankment works sa Pangdan Naga nga mo ang segment 3 sa naasoing proyekto. 300 milyones pesos ang gigahin nga budget sa DPWH niadtong 2018 alang sa segment 3. Samtang dugang 300 milyones pesos na usab ang gahin gikan sa DPWH karong tuiga. Padayon usab karon ang pagkuha sa road right of way. Samtang gitun-an pagbalik sa DPWH-7 ang pagtuon nga gihimo kaniadto alang sa public-private partnership kon PPP scheme sa pagtukod sa segment 2 ug segment 1 nga mutadla sa lungsod sa Minglanilla ug Dakbayan sa Talisay. A part of it will be funded or introduced by the PP finance. So public-private partnership kay modern highway naman siya that will include viaduct, small bridges, mura man nag-bridge ng viaduct, then tunneling. So straight na nga to ang kwan. From 74 doon ay nag-propose ma-reduce up to 62 na because of the introduction of tunnel. Sa naasoing plano, muagi sa 5 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay ang segment 1 sa proyekto nga maglakip sa Maghaway, Lawaan 3, Linaw, Manipis ug Bulacau. Gihangop sa mayor ang naasoing proyekto nga gihulagway niyang makasulbad sa suliran sa trapiko. Once this is finished, it will tremendously help. Can you imagine with what we have karon, the Talyo Bacalso, and then you have another road nga 3-lane going that way, 3-lane going out. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.